O, go. Gi, pukpukin mo lakas. Yan, go. Pukpukin. Smash mo. Ipit. Smash it. Smash. Smash. Para matanggal nga Go. daw yung ipis. Parang ganun kay Ryan. Smash mo, baka magpatak yung martilyo sa paa mo. Smash mo sa paa ni Kuya Dayan. Dahan-dahan ang paa mo. Yan. Go, smash it. San mo, laksi. Yung, san mo. Dandahan ang ice ha. Yeah! Go. Yeah! Yan ang paa mo ha. Ipit. Sira na ang ipit, anak. Go. Paano mo masisibang ipit? Sira na. San mo. Go. Dadyo ko. Hindi mo pa ginaw. Nangyari? Hindi ako mapokpok. Isang damo. Hindi ako mapokpok. Ako. Hindi, hindi. Ay. San mo. Paa mo. Paano ka maging karpentero, anak? Pagpokpok, di ka pa Umupo marunong. ka, umupo. Upo. Yan, go. Dahan-dahan lang. Dalawang hands ang iyong Ops, martilyo. kamay mo. Dalawang hands. Gi. Yan eh. Gusto mo si dati mag-smash? Yes! Okay. Smash it. Ano ang gustong mangyari? Tanggalin natin yung anak. Ipit. Isisave daw yung ipit. Dinestroy nyo naman yung ipit. Asa na? Ayun, putol na. Okay. Sira. Lollipop. Lollipop. Ang bastos mo, daddy. Hindi, no. Look. Kasi Si Wawin na lang, si Wawin. smash. Oo, paa mo. Yan. Bali mo. Ay. Paa mo, anak. There's another one. Let's smash it. Go. Smash mo. Paa mo. Oh, tama na. Okay. Bye na sa video. Wawin, anong sinasabi mo? Go. Ikaw. Warren. Wawin, anong sinasabi? Hello, guys. Stay happy. Huwag daw hello